Maayong adlaw ug malipayong adlaw Miyerkules kay nahuman man ang Martes gahapon. For today's video mag-ihaw na punta og manok nga Bisaya aron makahigop na punta og lamian nga sabaw. Nga ato aning paslakan og kuan diriya. Lamas ang iyahang tiyan ato ra ni tibuokon para dili na nato tagtaron kay para lami kayo. Mao ni atong ipaslak diriya. Sangig niya tangad siya rog dili lami ang sabaw ani paluto magugkuan ni kay nakahinumdum ko sa una nga panahon ba katong gagmay pa mi nga sa bukid minamuyo nga daghang kay mig manok suguon ako sa kong papa ug padakop nga paingana una namo dili namo tagtaron tibuok lang ganahan man pug kumukaon ani gud nya karon nakahinumdum ko nagpalit ko gaina og manok amo ni ako adayong gitibuok unya kay naluto naman ato asa ning tilawan kung tama ba ni ang timplada nato lamiya Hey guys, mga na ta. Kaya naluto na dito siya. Bungkag gining bahaw ani ron. Dari ka labo. Ako ang pangalan. Oh, dali na. Mga silingan. Mga na ta. Lain tanaw ning. Ha? May pinili lang, ang pinili. Ayan. Kami kayo guys. Kami kayo. Kahit mali ni. Nangunaw ko gapon guys ha. Nangunaw. Ako kay pares oh. Hindi ko tidur. Yan eh. Yan. Yan ay. Tayo ba? Jabot na mo. Palay. Anak. Talasa.